Sa atong unang pagbasa, gitagna dinhi ni Propeta Zacarias nga moabot ang atong hari ug maghatag og kalipay sa iyang katawhan, una sa taga-Israel, karon alang na nato kay katawhan man tas Ginoo. Nya niingon diri, muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon. So ang kanideng atong hari nga mao ang Ginoo, mao si Hesukristo, madaugon apan mapaubsanon. Hilingay mong tupad ing na nagkita na mo sa atong hari. Ina nagkita na mo. Daghan kayong wa kakita sa hari. Mao nang niingon diri sa atong ebanghelyo si Jesus, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Kinsa may dili makakita sa atong Ginoo, inigabot niya kadtong mga taong maalamon ug makinaadmanon. Ug kinsa man ning mga tawo nga maalamon ug makinaadmanon nga dili kakita Ginoo, kun arita mo base sa atong ikaduhang pagbasa, ningon diri, busa mga igsuon. Sa to? Kun magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod kamo. So kini diyang mga tawo nga dili kakita Ginoo, mao ni ang mga taong patay na. O kinsa man ni mga taong patay na, kanang minanduan sa tawhanong kinaiya. Apan matod pa diri ni San Pablo, apan kun pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayod kamo. Ang makakita ra Ginoo kana rang buhi. Ngilingay mong tupad ing na patay na ka o buhi. Pangutan na ba? Panalitan kanang patay ug mangayo kag kwartas patay, muhatag pa na, dili na. Dili na. Pero kanang buhi, ang patay magpalimos, butangag limsanan diris uhan sa minatay sa may lungon. Ang muduaw nga buhi pamailhan animo kay mukuot man na nya muhog didto. Pero kanang mga patay na nga niduaw sad di ginamuhog. Pasabot ang patay dili na mubati. Ang buhi ray dunay pagbati. Lingay mong tupad ing na nibati pa kanako. Ing na kuno ba? Na naa pa kay pagbati nako. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang excited lang gyapon nga makakita sa inyong bana kada adlaw, taas ang kamot. Oh, mga patay na mo. Ora mo patay. Naibana nagpa-counseling nako, medyo may pagka below the belt ni siya ha. Mo romansa kuno siya siyang asawa, siya sus pader pila na ron katuig. Mura jud kog nakigrumansag tabla. Di ko ka-imagine ha, wadyo ko ka-imagine na unsa nga ambot lang ninyo unsa na. Unsa man ang tabla? Sus. Langaran na lang ang pari kay nakigrumansas unlan. Dili mo baos. Way pagbati ba? Mura lagwa. Nya, nahiubos kayo ang bana. Kayang asawa, mura na lagwa. Mo na kamo, mga patay na mo, mga asawa. Mga bana, kinsa ninyo mga bana nga excited lang yapon kay mong hikap-hikap sa inyong asawa kada adlaw. Taas ang amot. Otro sa mo. Nangamatay na sa demo di ay. Oy, kawa ninyo ayo. Sus paita, no? Gingon ana na lang yung tanan. No? Mao na sa atong mga leader sa gobyerno, kinsa Manila ang murag buhi, kinsa sa nila ang mga way pagbati para sa Pilipinas.
Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawan's Group. Secret lang usa. Mailhan sa na nimo ang mga tao nga dili patay. Kanabang buhi sila na ay pagbati. Ngano man, bisag mamatay ng ilang lawas, kanang hayaon na sila, daghan kaing tao magdugok sa pagbilar, labi na gid iniglubong. Pero kana gani mga animal nga tao, buhi pa, gilikaya na, ikamatay, muingon pa, mirisi. Jutay kaing tao niya, makita ni mo nga murag uga ba, naiuban mo, mobilar murag napugos, ang mga naong kaanay. Mana? Oh. Muna ako magmisa ganay ko kanang minatay, kanang gihaya, labi na ganin simbahan, nya purting daghanang mutambong, nako kaning tawhana buhi gini. Malangit gini kay pasabot daghan ang nakashare sa iyang kaayo. Kay mukuan magita, musunod magita sa taong maayo, mulikay magita sa taong dautan. Malipay magitang mukuyog sa taong maayo, masuko magita sa taong dautan. Nabitaw sa social media, taliwa sa protesta dinis atong nasod, nilarga man to si President Bongbong Marcos ug ang iyang entourage ngadto sa Canada. Pag-abot sa Canada, naatay mga OFW nga tuas Canada nga nagrally ug nagsigig-singgit og mga bati na comment ngadto sa atong presidente. Sigig-singgit, dag placards na pay gibutang dito, layas na. Unya kay dito man sad si Auntie Claire ang the best kana ganing spokesperson ni President Bongbong Marcos. Dito man sus gianaan yung megapon, pak magnanakaw ka, isauli mo ang pira sa bayan. Lakaw sa Auntie Claire, di manggid niya madap, smile siya, pero tapaw kay naong pag-smile, gilibot-libutan siya, di manggid niya makaya nga murag mapahilom niya. Ningadto siya sa pulis. Pag-abot sa pulis, naingor sa ang pulis sa mga Pilipinos, just say freely what you want to say. Okay, this is a freedom, this is a free country. Basta walang nimo siya dagmali, nalang kay gisulti niya, sige lang, sulti lang. Astang uwawag na, kanabang dukmulan, bita kay nakamagnanakaw ka, inubos ninyo ang pira sa Pilipinas, tapaw-tapaw ang naong. Nya, ipakatap na yung sa social media karon, whole world nakakita niya na ang naong sa mga tao nga gikalagutan o ganabang murabag giayra na sa kadaghanan sa mga Pilipinos, ma-display na kastibo kalibutan. Muna makaigog kaluoy. Lahi kayo pagkapriso ni President Duterte nga ginganlan og kriminal, ginganlan og mamamatay tao sa nagkiha niya. Pag-abot gid niya sa dahig didto sa prisuhan sa ICC, ang dahig kanang maong prisuhan nahimong tourist attraction sa tibuok kalibutan. Purting tao hangtod karon mag-adto didto, magpundo bisag di sila kakita ni Tatay Digong, tuwa sila dito gapundo, hundreds, thousands of them, hapit kada adlaw tuwa didto. Bali no? Bali. Ni ahinoy gasigig serbisyo nato nga kunuhay honorable nya siging ingon nga pangulipas nga nakabuhat silang mga maayo, ang mga tao nga nakasinati sa ilang binuhatan, wa na gyud. Niya mura silang mga patay, dili lang gyapon mubati og kauwaw, dili gyapon makonsensya, dili lang gyapon makaamgo ug unsay maayo. Ngano man kay patay naman ang ilang kalag. Unsao man pagpabuhi og balik sa kalag, sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an. Hibaw ko nga kani karon silang mga naas administrasyon, taliwa nining daghang mga korupsyon,
daghang mga batiko sa publiko. Gibugatan na sila, tanawang ilang mga eye bags, tanawang ilang sinultihan, di na kay maklaro, maana na lang. Nga naman, kay galisod na sila. Ang uban nangawa na, ang uban di na magpakita, ang uban murag nang layas na. Nga naman, gibugatan sa ilang gipasan. Ilhan man na ni mong wa bugati. Ako magtanaw ko bitaw ni BP Sara, naalang niya po siya mga engagement sa community, niya magsuliyaw ang community, mukuha pagid siya cellphone, mo selfie pagid siya siyang kaugalingon, niya mo katawag maayo, mo pasiaw maayo. Iko kaning niya, bisag mamatay ning bayhana ni, buhi lang yapon eh. Mga tao maghuliyaw yung ka na, lab, siging singgit, musugat niya, iwakli na. Pero naglakaw yung tao nga tong presidente dito sa Canada, hapit way mo tagad. Way mo tagad. Ana-ana siya, uwag ignaw. Tuay no'y gasigig singgit o bati kayong kuhan sininggitan. Bisag asa siya din sa Pilipinas. Mingaw kaayo ang iyang palibot. Mura kag nagbilar og patay. Patay na gyud. Nga naman, tungod kay gigamit man ang tawhanong kinaiya. Kining pasabot sa atong kanibang gipasabot diri ni Kristo nga gililong nimo sa mga maalamon ug makinaadmanon. Ang maalamon ug makinaadmanon mao kanang nagsalig sa ilang tawhanong kinaiya, gahom ug dungog. Kanabang murag feeling nimo proud kay ka nga naa kay kwarta, naa kay gahom, senador ka, congressman ka, presidente ka, mayor ka, gobernador ka, pari ka, obispo ka, monsignor ka, presidente ka, CEO ka sa mga kompanya. Proud kay kaana nga murag para nimo mabuhat nimo tanan. Proud mangiusahay ang presidente sa kapilya, mura mag feeling nila labaw pa sila sa pari usahay. Mao na sila'y mga dali kayong mamatay. Tawhanon man ang kinaiya nga mahimo kang proud. Ang Diyos nung kinaiya matud pas unang pagbasa, mapaubsanon apan madaogon. Kanabtang makadaog ka, malipay gyud ka. Naataroy tennis player nga sikat kaayo, si Alex Ayala. Pagka-humble, pero grabe kay siya og achievement na karon. 21 years old pa lang siya, babae. Nakaabot na siya sa world class nga tennis dito ron sa Wimbledon. Nakadaog na siya sa second round. Bahala nagmapildi siya tingali di kaabot sa Grand Slam. Pero first Filipina tennis player nga nakaabot adtong maong ground in the history of the Philippines. Mga matay na lang tapila kay makayatak anang ground sa Wimbledon nga Pilipina. Unya, iya pag yung gipangpildi sa lain nga mga tournaments nila, gipangpildi niya ang world number 8, world number 5, iyang gipangpildi. Oh, adi mong to, tanaw sa mong tennis eh. Sige naman lang sa mong pickleball, halas ihapa ka ng pickleball, ayaw saan na, nasa ilain saan nga koan. No? Apan mapaubsanon, mura-mura sana ni Manny Pacquiao, mo nagingan lang siya the Manny Pacquiao woman version. Kay si Manny Pacquiao sad sa una katong iyang kasikatan, karon wa naman kay ko kaoyo nga mag-rematch kuno silang Mayweather, tiniguang naman ang ilang duwa in taon eh. Anang human na ba kanang ayaw na lang kaayo. Para nako sige sa ako sa daan. Sorry Manny Pacquiao, pero ano bang tiniguang na kayo ba dili na kayo excited. Madaragod anang magminyo tag 78 years old unya mamugos pa gyud nga ipakasal mamugos pa gyud magpuyo-puyo para unsa man na ni maho na mamong upos wala na matud pa sa mga tinigu at sinultihan nga wa naman ay sparks in town mura naman nagpuspuro nga kanang nihunga ni ko ano ni hupas na mapaksit na lang ang kanang kadlitanan ba mapaksit na lang wa na gyud mo spark no. Asa ako nang una-una, hawa ko kibaw ninyo, ako kibaw, okay? Kami, og magdikit Miss Madre mo, spark ba yan? Wow na. Kuhan ba ka nga? Ayaw na lang sa ipamugos.
Pero si Manny Pacquiao sa una katong iyag yung kasikatan, saan katong napasad siya ng mga 20 years old, pasaka, grabihan. Maukay ang tibok kalibutan. Mausa na ron ang atong queen sa tennis, dinis Pilipinas, si Alex Ayala. Iyampo na to na magpabilin siyang humble, beautiful, and successful. Kay dako kay na ikatabang. Kuan na siya, asa to? Limot man kung asa na siya po. Unya, unsa may buhaton, matod pa sa Salmo, daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang tao sad nga buhi kanunay, ang tao nga mapaubsanon ug manggihatagon kanunay samtang buhi pa siya, dili mapahitason, dili kawatan sa iyang isig katao, bisag patay na, higugmao na sa katawhan. Mao ni Santiago Apostol, ubang mga santos, labi na si Mama Mary, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, sila Santa Maria Gorete, daghang mga santos nga atong gi-enthrone, mga models sa kinabuhi. Buhi sila kanunay. Lingyan sa dimong tupad. Ingna, ug mamatay ka, napakay mo handom nimo. Naaka. Ang imong ex, muhandom pa kato nimo ug mamatay ka. Itong ex nimo ba? Mailhan mo na nimo kon buutan gyud ka kay bisan katong imong ex mo kuan to mo bilar to nimo. Hasta pa gani ang iyang kabit sa imong bana mo bilar nimo. Basta buutan ka. Nakoy kaila na. Ang iyang bana na ikabit nga 5 ka buok. Nya ang asawa dito nagtambong, nagmisa pod ko. Nagtambong ang asawa. Nya iyang gipang pinpoint, "Pader, kanang galing ko diha mo nay una niyang kabit kay kaduha una niyang kabit ana." Ni bilar dito nya na ikaw ni alagi ka siya. Amiga man mi Pader. Kay ako raman silang giatiman, hasta gani ilang mga anak, ako man gina silang dumdumo ng ilang mga birthday, inana. Asawa siya. Nakain ko, sana all. Nakusos og nakauyab pa kog press nimo, di jud ko mapari siguro na. Mga bit sa di ay joke. Inana ba? Hangtod mamatay na. Handumon gyapon na. Muna nga atong hatagan silang mga pasidungog. Dito sa ato bitaw, ibutang yung nitso, ibutang yung, by the way, nasod ano sa kong una-una, naamantay project dito sa akong previous parish sa San Vicente. Naghimo ta dito cooperative kanang Sub Pilisco, San Vicente Ferrer, Liluan Service Cooperative. Ang atong project mao ang paghimo og 6-story building columbari didto. Kanabang butanganan sa mga bukog ug mga abo. Kanabang gagmay tawgon to bon chamber per do columbari o suwari inana. Perti namong paningkamot nga maaprubahan, hapit mo tulo ka tuig among pagpa-approve nga ma-release ang license to sell para makasugod na sa maong columbari. Madugo. And thanks be to God, akong i-recognize o pasalamatan ang mga taong nitabang, labi na gyud ang DSUD nato, Department of Human Settlement and Urban Development Office sa gobyerno nga nihatag na gyud sa license to sell. Yes, pakpaka na to. Daghan metang katabang ani. So karon ako nang i-announce ninyo available na ang mo-appeal sa atong mga kanang mga columbaris. Ang presyo, pre-selling price 70,000, 80,000, 90,000 inclusive of kanang perpetual care. Basta maka-appeal mo sa pre-selling karon. Sugod ni karon, kontaka lang ninyo ang atong admin office. Mao ni ang ilang mga naong, ilang mga ngan nasa atong screen. Kontaka lang ni sila kay sila na imuhatag ninyo sa steps on how to acquire. Pwede na siya i-spotcast ninyo,
dako-dakog discount, pwede sa nanyo i-term, naasad siya'y term. Kontaka laning atong mga persons in charge. Gitawag na itong admin people sa atong sub-Pilisco. So, kini siya, ang sub-Pilisco, ang title na to ani, gitawag na to San Vicente, sa ito'y title ani? Aliloan, sana? Nakalimot na ko sa title sa atong, basta, Memorial of Love, no? Na say word na Memorial of Love. Ato lang ang tarungon, kaya nakalimot na sad ko. Nga naman, tungod kay ang atong ipahiluna diha, gastuhan nato, mauman ang mga tao nga, kanaganing atong gimahal. Nya, kung gusto sad mo mag-business, para sa mga business-minded people, invest na mo karon sa atong Columbari kay pre-selling pa ni, almost times ko ani siya, mapunanig mga 50 to 60% siguro kung mahuman na. Once mo start na ta sa construction, few months from now, ato dayong i-increase ang iyang price. Muna 70, 80, 90,000 sa lain-laing. Uno man ni siya ka-level sa kada floor. Yan, naghimo tag 6-story building, moabot ning mga 19,000 plus ka mga columbaris. O ganahan mong mukuan, labi na Tagaliluan, kay dool ra ninyo dito, o Compostela, apil na sad ang Mandawi siguro, Lapu-Lapu, dool ra kayo, diha sa Liluan. Sunod na lang ta mo pakita sa iyang features, kay nagpa-approve pa mi, ongoing pa ang process sa pagpa-approve dito sa DSOD about sa atong advertisements in online or in brochure, nagpa-approve pa ta, di pa ta allowed na mo pakita sa iyang features. Pero soon, we will show you. Pero karon start na ta og pre-selling. Ako lang ning gisgutan tungod kay paningkamot sa dinato nga makaalagad sa ato mga minahal sa kinabuhi, niya ang ato sang proceeds ani itabang nato sa simbahan og sa katilingban kay cooperative man ni siya, composed of people who are active in the church. Ato ning gihimo aron atong ikapaambit ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kamatayon. Manindog na ta sa moambit.